Mga tagkuhan, kaning Di. paon, O mga patay mo lagi. Timus. Pamilo ini. Muna yung magpagkuha. Sama. Patay na eh. At din yung isa. Alaon naman na. Ini patay naman. Tabot ang American lakot ng Timus, animal. Pun kebaik. O to, pila man, bisag pila mo makuha niyo? Puno ng kuhan. Landan. Tabot ang American lakot Timus, animal. Kung sa English, ano eh? Yeah, man, almost out of crickets, ain't Ah, you? this is cricket. Oh, Cricket, they're all yeah. dead. They're, Dito alive. gilagot at ice liquid. What's up, my love? Asam dado? Nada manangar, nada sa buhisan dam. Na, pwede kayo magsugba din. Datag mailing ba? Do. Panihapon, libre na. Loy kasi multo. Ngam nili pa akling animal. Ah! Bawas ka na, bawas. Ha? Na, nakakuha-agwa to yung nabubod. Lakong isda oy. Maradiling. Maradiling pangilabong hindi na rin. Sa mga isda to. Arihan ako na dito. Ito. Say the best for us. Kanay siguro ilabay-labay. Iya sa bako niya. Sa mga isda. Klaro ba tayo? Huwag ako maninood. Watch and learn. Tignan niya lang kung ayuhan na tumayo. Ayuhan ba? Langit? Langit? Wala na yung buang. Tawa.
Ah. Ah. Ako tayo, wakilam niya ako na. Magi ko mabutang ako. Napo. Oh. Wakilam mo eh. Bawa ko maninood ha, awaron. Pagkuha be, pagkuha be. Relax. Hindi, rin ang paon. Kaya naraman sa paon. Ay, kung nga magamit pagka-slide na. Yay, nako na eh. Pero nakuwas ko ay Gagmay sa inyo ang kuha eh. Yeah. Tubig, may 15, may... Ako tayo gamit na doon. Nakapuwi. Nakapuwi. Ayan. Ah, tayo ninyong duhay. Ako na gibira. Ako awi. Atot. Pila kang kilo. Tamad. Bilin. Atay. Piste. Kachin cook ni siya, coach. Oh, dinakpa na ito squad. Carter's Lake. Na, inununan na. Juhin na ito niya. Wala na instruction yun sa pagluto. May tan-al na. Kachin ko buds. Morning green ba? Ha? Morning green. Simot pagkakuha, mura magtagit. Diri man nakuha daw. Ilong bito. Kuha sa. Ngaw na ta. Woo!